Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iya mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka mga anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag, wala ka mamasayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus maingon, kamo makahimo gayud gikan, makainom gayud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa ilang sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo ka tinun-an, nangasukog sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan ug giingnan, nasayon kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao, o ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sunton. Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglang mag-alagad siya sa tanan. Kung ang usa ka ninyo buot mulabaw sa tanan, kinahanglang magpaulipon siya sa tanan. Sama sa anak sa tao, nga wala mo anhi aron alagaran, kung dili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Iapil nato karon sa atong mga pagampo ang pamisa lang sa kalag ni Rosalinda, gipamisahan sa Anito family. So good morning na kanatong tanan. Of course, ang mga taga-Tanhay, good morning kaninyo no, mga kanhi ako mga parokyana din sa Tanhay. Happy Fiesta no, ang ato na-assign ko diya sa Tanhay sa una. So mga 3 years or 4 years kung na-assign din ha. So happy Fiesta kaninyo o nanginaot ko nga magmalampuson o malipayo ng inyong fiesta karong adlaw. No, niya, of course, ang ato po nga mga viewers o ang atong mga followers sa Facebook, no? Kung na natay followers din ha sa Dapitan, happy Fiesta po kaninyo din ha, no? Because today, Dapitan, no? Kanong dapamos Dapitan, muna ang lugar sa Mindanao, which may Dipolo, nga naigsayan ang atong nasudnong bayani, si Dr. Jose Rizal. Ganyan. So karong adlaw we will reflect on different points no related to the gospel. First, let us try to reflect on the life of Saint James the Apostle. You know, kini si Saint James the Greater, or the first James to be called by Jesus, and that's the reason why he was called Greater. Siya mo yung misyonero nga na-assign sa Spain, no, Spanya. Unya, you know, while he was walking, no, since naglakaw siya, mura o feelings bitaw niya ba, mura o feeling niya, mura man kung dili kayo successful sa akong mission diri sa Espanya. Mura bag alinog bit, mura bag na-inferior siya sa mga kachila. Mga kachila ba yan, no? Mga dagkong tao, mga gwapo, siya Hudiyo, mura bag kuan ba Israelita, dili ba kay ilado kayo ang Israel. Yato mga panahon na so murag na feeling inferior in town si Saint James, no, as he tried to do his mission. Hudiyo ni adtos lugar sa mga kachila, mga dagkong tao may mga tawhana.
So while he was frustrated like that, no, murag wala kay siya pud bitaw ba makaingon nga successful ang iyang mission. In the river of Saragossa, no, nagpakita ang mahal nga birhen in ibabaw sa usa ka poste o nagitawag na pilar sa Saragossa. Samtang napahuway si Santiago ba dito suba kay lakaw ra ba yan? Lakaw. And then pagamot dito, murag mahuway siya inom siya tubig. Pagyanghan niya dito ang mahal nga birhen. Yeah, many scholars would say that was a bilocation because during the time, Mama Mary was still alive. No, bilocation to kasi Mama Mary wala pa mamatay na itong igayuna. So Mama Mary bilocated. Nandoon sa patalugan niya na po siya rin speakers at the same time niya sa may nahitabo, yan gi-encourage niya si Santiago. Ayaw undang dong. Padayon. Kanang Our Lady of the Pilar. Mao kanang karon ang patrona sa Espanya o patrona po sa Pamplona diri sa tuwa. Our Lady of Pilar. Mo na siya dito man ang mga birhen nagpakita man ni Santiago. Nagiingnan si Santiago ayaw sa ato pa na ayaw undang dong padayon na dong balang puso lagi ka. No, and of course we will atong tanawon kung unsay nahitabo gipadayon gyud si Santiago sa iyang pagmission sa Espanya. Mao pa nahitabo nga ang mga na converted gyud ang mga katsilan. And then nakaambit punta sa ilahang pagka-Kristiyanos kay si King Philip II nipadala man og misyon nga giheaded by Magellan. The rest is history, no? Naabot diri sa Magellan, dinala ang usa sa mga pari pod nga mga diocesan priest si Padre Jose de Valderrama, and that started Christianity in the Philippines. The first mass was celebrated in Limasawa Island. No, that was March 21. March 16 man naabot, mga March 21 gisaulog ang first mass. So ingon ni ana ka historical nganong nahimo kita Kristiyanos uban usab sa paningkamot ni St. James. So karon atong tanawon kinsa ba ni si St. James? If you remember in the gospel, ang ilang mama, no, ang asawa ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug miingon nga dong magtutudlo ug maghari na gani ka akong duha ka anak ha mao imong mga bangabaga mulingkod sa imong tuo ug mulingkod pod sa imong wala. Kisa man tong igsuon ni St. James, si San Juan Evangelista, St. John the Evangelist. No? So, usa may nahitabo, giingnan sila ni Jesus niya. Pag yun ni makasabuting mga tawanan sa akong ipang tudlo. So, giingnan sila ni Jesus nga, wala ako muanhi aron alagaran, kung dili aron mga lagad. No? Buti pa sabot ni Kristo nga, dili na kinahanglan pa nga mahimo kang naa ka sa tuo o sa wala. No? Ang importante nga, makapangalagad ka. Humility. Wala na kinahanglan nga mataas patag rangko o unsa patadinhan. No, unsa may ato ang rangko ani dili. Ang pinaka first priority gyud nato as Christians is mangalagad. Ya utro pod ang mga momentong panagitawag sila ni Jesus kay nagsuko man po ang other 10 apostles. Mura man po naglali sila. There was tensions. Kay ngano man yung uban nga magpalabaw man eh. Pareho sa mantang tinudluan din eh. Ngano magpalabaw man mo. Mura pag magsinumbagay na hapit ba. Yan ano. So gingnan sila nga, ayaw, dili na mao'y atua. Ang ato is, mga lagad rata. No, wala kita mag-apas nga magtaas kita grangko. Wala kita mag-apas nga alagaran ta. Para nato malipay na ta kung makapangalagad ta. No, dili kita gusto nga kita mo'y mahimong hawon. Dili kita mo'y mahimong muni mo na. No, the Christianity, ang atong pagtulunan ingon niya na. No, tuon man nakasabot sila, o
usag yun si St. James ni padayon kay ang ilang mama kini man yung mga mama mo kini man yung mga mama mo kugihan gyud no palangga ang ilang mga anak naniguro ang dong isiguro niya ang ako mga bata ha ang mama nila asawa ni Simbideo ningon gyud na sa ayaw dili na mao tiya ug sa amo pa ng pinulungan dili na ingon ana tiya ang ato ang pagtulunan tiya nga makapangalagan ra kita no matter kung unsay mahitabo wala kita mag-apas o taas na rango. And that's muna po na yung mga Jesuits. If you know the Jesuits, no? Say ang grupo nila ni St. Ignatius de Loyola dili na mo dawat himuong obispo. Gawas kung ang kuan na gyud ang Pope na gyud mo ingon nga muni kay bawo obedience ba yan to the Pope. Pero ingon nga ganahan gina silang mahimong mga himong obispo. Di na sila ganahan. Kay usa sa mga teachings nila sa Jesuits ni ingon si St. Ignatius nga do not accept worldly honors. Do not accept worldly honors. Nga naman, tungod kay makababag na sa iyong pangalagad. Kana bitang mag-apas kang musikat ka, mutaas imong rangko. Muna hinuunay hinungdan nga makababag na sa imong pangalagad. Kay mahimo naman na nimong priority hinuon. No, munang kami mga pare, do na gyud may vow of obedience, do na may vow of chastity. Ang uban do na may vow of poverty. Ako bisag wala may vow of poverty, nagbaho of poverty yung ko lamang. Kaming mga diocesan priests, wala may vow of poverty, pwede may magdato. Pero dili ko na magbaw o poverty ra gyud ko. Magchinilas-chinilas ra gyud ko, magkisi-kisi ra gyud ko, na magana ko service, multicab, no mukaon ra po ko budlo. Kung muna akong tinguhaon ining kalibutan na, bakit wala lang ko nagpare, may pinipadayon ko sa akong kursong engineering. Mauna mo lamang yun na akong tuyo yun ini. Kini nagpare ko, bisag wala pa may baho of just poverty. Ay mo baho of poverty ra gyud ko. Ingon niya, klaro ba? So kamo maupod mo ha, maupod mo. Mga lagad mong simbahan, ayaw pa sa may uban nga mga lagad mong simbahan. Mga saba na ining uban ayo mura naman ka o nagpataas na ana panalita na inahitabo na man huyod nga ang gilalisan kinirang bulak ang usa nga MBG nagbutang og bulak sa atubangan pag-abot sa usa nga MBG di man siya ganahan sa bulak gibutang sa kilid pirting giraha hapit magbinugno ay tungod ras bulak humility. Wa pa na nagpasabot niya kay sige kag panilhig diri simbahan. Pangasaba na nimo tong nagsigig sagbot-sagbot. Ayaw ana. Wa na nagpasabot nga ikaw mo itig-ili so kini ani ba? Linens nga masuko na ka og mabuling ng linens ayaw. Pangalagad ra gyud na ayaw ra gyud pagkapini pa. Kung mangalagad ka pangalagad, ayaw pakapini. No, klaro ba? Abi na lamang di ay kay lay minister ka, mga saba na lang po kayo ng mga sakristan nga nagkasinayam, ayaw, dili na mau. Padayon ra gyud sa imong pagpangalagad nga walay pagpataas. Klaro? Sabtan ko, ako, sipyat man ko ana usahay, pero magmahay biya ko. Nabay po usahay nga makasingka po tagpanalagsa pero magmahay importante nga kung makasala ka man gani makasala ka pag-ubos mangayong pasaylo pag hinulsol and then balik sa sabakan sa Diyos. Klaro ayaw gyud nagpakuana na imong garbo kay mo gunay gisulti ni Kristo mianiya ako aron sa pagpangalagad dili aron alagaran sila si Santiago nadalagan yo si Mama Mary importante ko sa Mama Mary na nagani mo sa panahon nga ma-frustrated na mo ba sa inyong pagpanilhig ko niya mura di na mo ganahang manilhig kay mga MBG na nga luya na
tao, mga NPG, di na gani taon mo, lingi og simbahan. No? Mama Mary. Tanaw si Mama Mary, si Santiago, iyag yung giatuan. Ni locate si Mama Mary. Si Santiago, mura magkasunod diro na kay. Sa ako na ginaingon, mura mag-inferior siya ba kay. Hudiyo ra ba siya? Unya kini iyang gikaatubang mga katsila niya. Dagkong tao, mas guwapo ko mo din ako niya. Akong tudlo-tudluan. Di pa na kita maulaw iron. Pero ngayon na siya mamamira siya. Padayon. Magmalampuson lagi ka. And true to her words, nagmalampuson yun si Senior Santiago. Klaro, so again, happy fiesta sa ato ang mga igsoon din sa Tanhay nga nag-follow sa nining ato ang Facebook page din sa YouTube. So, kining ako aron subay na po ni sa giingon ni Pope Francis, make use of media platforms. So, niapil-apil na po lamang ko. Pero pila na ito ang viewers, kining pila na taga-views, almost 2,000 na. Naman po rin tao na nanaoran. So, no? So, wala, no? So, sa atong pagpanayan ni Santos nga misa, malandong tagmayo, pangayo na to sa Diyos, kung ta, makatuhog yun sa atong kasing-kasing mga pagtulunan. Manindog, paliko.